Ang mga bata, Perla, gusto magbisita ni Vincent. Usa! Ma! Imo gusto pa kon! Laksot! Saan mo? Ma'am, gusto mo sa kuha ni Sir Vincent, ma'am. Punta! Gusto mo. Saan mo? Huwag kita balik sa trabaho! Lagaw! Saan mo? Ayaw mo ang forward! Imo gusto! Dito! Saan? Dahil ka makuha doon! Right to finish, Mama. Salakot. Ay, ayaw lang gud kaguol. Katultol man ko ilalulukol. Magkawat-kawat man tao gawas. Gusto ko man good Mama Pearl JP. Kung magtuman ta atong gusto. Ato lang sila ng atong kwarto para makatuo sila ba nga ni ata sa atong kwarto. Inanin na lang JP. Ako na lang. Permi ato bisita Papa Vincent. Una, ikaw anhilang jud ka bay jud para di sila kahalata ba. Diyaan di ay kanimulan. Ikaw ra di usa mo ato ilang Makabantay man sila kun kita jud duha ang nagawas sabay. Mao ako lang sa usa. Ito di ay kanay. Nga retarded man ka. Katultol oy. Sayon naman na tultulon. Ako lang jud sa JP ha. Ayaw lang sa uban ha. Unay, ayaw nagkagoon ha. Tandong na nagbuol-buol. Lipay jud din jud. Wala na ha, ayaw na sige kagool na ha. Nagbisita na baya ka ni Lolo Vincent. Love jud imo nanay Jin JP. Love, takayo ka na. Love, magalit ka kaysa sa akong mami. Love pod imo nanay Jin JP. Very big love jud. Oh, mayroon ninyo nga niyan higa. Ay, kay bawa manggugo ni Papa nga nai kung kaon dire nya sort of pag-welcome nimo pa ba? Pero pag-ari gani na ako, nagilom-hilom mo man gani ko kay di ko gusto mong tibaw sila. Ako nga gibili akong auto ni sa balay. Ay, nagisgot ka sa kenan. Napong sa kenan dos ba, ila ba ka itong gyatiman? Ay kabalaka na pa kay kada buntag pandahon tong sakyanan plus si Dundon iya tong limpyuhan pirmi. May noon, nagda kapag yung pack lunch. Ay, kani pa. Gamay ra kay ni pa silbing tampo ko ni sa pag-welcome ni Papa. Ug di sa mahitabo sa na sa gudad unoy sa pag-celebrate sa imong pag-abot. Sa imong gibuhat nga misibat ka spy, na, kasab-an ka yun ni Shane Pearl. Sigurado yung mag-away yun mo. Pa, I'm sorry to say this, pero full ano dyan ko sa batasan ni Shane pa? Nagmahay ka nga na hinayang ka pagpagkasal niya. Mao ba? Maugyod pa. Pati mo kay siya batasan pa? Sorry lang kay pa. Nasulti ko nimo sa tinuod. Elmer, mahal ka kay sa akong anak. Nakita ko na niya to pa. Usa, sumpay pa ang imong pasensya. Ha? Sabta lang siya. Ayaw siya pasakitin. Okay? Pero ikaw pa? Sensayuno lang kanila. Unya, si Shane? Wadyo'y tahod nimo sa imong pagkaumahan niya. Naibaw ka na sa inungdan. O, gisabot ko siya, Elmer. Pa, tanjo kayo ang pagkamahan. Buta si Shane pa. Swerte kay siya na namahan ka niya. Natouch kay ko sa imong gisulti, Elmer. Daghang salamat. Anyway,
Nana mo yun ang bata. Mo lagi pa. Excuse me, gentlemen. Hoy. Ay pa. Table is ready. Formal rin ito pagkasulti ha. Murag dili si SPO3 Apolonio Cardenio ang nagsulti na. Murag si Major Apolonio Cardenio. Oh. Yes, sir. Okay, go. Okay. Sige. Dali ay mo toyo, ma. Labad ako o kung pahuway. Naibawa kung gusto ka lang muli kaya sa tuyo ko kanimo, Perla. Parang kang pagkasulti, ma. Di unta ko gusto makigsulti nimo. Traitor man gud ka? Di mo ko nahimong traidor, Perla. Traitor ka, ma. Kung wa pa ko makabantay, ma, gigalgal mo na ito si Jinjin. Makikita mo sa ex-convict. Wa ko'y nakitang dautan ni Ana, Perla. Ma, bukha ko ng imong mga mata sa kamatuoran. Ikaw ang makakita sa kamatuoran, Perla. Kinakpan na imo nga mata sa angay mo makita. Oh, bitaw, ma. Bitaw man ko ba? Tuang imong simpatiya sa ex-convict. Kaniya to pamagid ba? Tuwa ka mo laban na itong kriminal. Maong dili kaya lang ako mga pagduda. Pagduda? Saan sa man, Perla? Na may ginaguan kang espesyal na pag-ala ka, Vincent. Naunsa ka man, Perla, oy? Pataka naman na nagsuot ni mo muna. Ma, sige na, ma. Sige, gawat na, ma. Samtagwa pa ko ni mo mahinayki. Kay ako na bang di ko gusto mo. Di na ko makatugot kay imo ko ba sakitan. Imo ko sa baon. Dili na gid, ma. Gawas na. Halihog lang. Oh my God. Ako na lang tataisulti ka, mama. Salamat. Nakapugong ako. Labi na akong basagpaan ko na sa Perla. May siya na. Laon sa man ka. Sa may nahitabo ni mo nang. Way kaso diyan. Nga nagutang way kaso nang. Nga maklaro man kaayo anang imong dagway. Nga masulubuon kaayo. Umgay ka na nimbayan ako. Imo rong gay kong gidedma. Ay, si Perla manggod na Gina. Wa pagduday mawasi ang unahuna. Nga may espesyal sa pagbati alang si ang bana. Oh, ug mauna na. In love day gihapon si Ma'am Pearl ni Sir Vincent. Inaana man kuno nang ma-inlove. Pagkakalad pa nga bubho. O sa bagay, dili hinuon tanan. Abi ni mo, Gina. Pagkadaghan na sa natigo mong kayubo sa akong dughan. Tungod sa bati nga sinultihan niya ng Perla. Ayaw sa nagtiguma diha nang. Kay basin unyag masakit unya ka. I-unload ba nang sa ining list pa? Ay, naputos sa kasilag. Ang kasing-kasing ni Perla. Iampo lang nato na lang si Ma'am Pearl. Siya ro mampod. Wag hapon siya nakapasaylo ni Sir Vincent. Aron makaamgo pod siya ba sa iyang nga kasaypanan nga nahimo. Insakto naman siguro pod nang ang iyang nahimo ni Sir Vincent sa pagbayad sa iyang mga kasaypanan. Pilagod siya katuig dito sa prisuhan. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga